Drink responsibly. Hi! This is Rene Salud, ang inyong fashion ambassador to the world. Mahaba-haba na rin ang lalakbay ko in my fashion career. I dress beauty queens and known celebrities. Na-curious ako sa MX Street, so I tried. 2 years ko na itong tinitake kasabay ng proper diet at regular workout. Para sa akin, ang MX Street is like my beautiful creations. Fit for a queen anywhere in the world. Mahalagang paalala, ang MX3 capsule ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Usapang Rayuma. Aroy! Naggamot na ako pero maga pa rin. Pare, mas magaling dyan, Skelan. Check na mas magaling. Mas tipid kaysa leading brand. 950 SRP lang. Mas magaling na. Ayos na ang Rayuma ko. Skelan! Unilab yan. May anti-maga ang Skelan na wala ang paracetamol. Naproxen sodium is the generic name of Skelan. If symptoms persist, consult your doctor. Ito ang DXDR 981 sa Dipolog City. Basta balita at serbisyo publiko. Tatak RMN. Tinuod ba ang interpretasyon, no, sa atong mga igsuong nahimulag, no, sa atong pagtuong Katoliko? Tinuod ba ang interpretasyon nga kinahanglan ba gayud basahon tanan sa Biblia ang mga practices nato sa pagtuo? O tanan bang kamatuuran o tanan bang pagatuuhan o tanan bang tinuod kinahanglan bang pasahon sa Biblia? O naa ba gyud tanan sa Biblia? Mao ba nay gipasabot ni Apostol Pablo sa iyang pag-ingon sa unang Korinto 4:6 nga dili magpakapin o hunahuna sa unsay what is written o unsay nahisulat na? Mao ba na gipasabot ni Apostol Pablo aron insakto ang pagsaway o komentaryo sa atong mga igsuong nahimulag nga kinahanglan kuno kanang pagrosaryo na agos Biblia. Kinahanglan yun basahon nga ang mga apostol ga rosaryo. Kay kung wala, sa ato pa nagpakapina, nagdugang nga ang Katoliko o pagtuo nga wala sa Biblia. Mao ba na gipasabot ni San Pablo? Bueno, paminawa ninyo ang tubag riana sa atong segment karon sa tulumanon, ang kahayag sa pagtuong Katoliko. Okay, mga tinahod nga tigpaminaw, mga viewers, sige hapon, kini si Veritas, si Silbert Dondoyano Sr., alias Veritas, maugihapoy makiguban kaninyo, ining tulumanon nga giuluhan ang kahayag sa pagtuong Katoliko. Uban gihapon ang atong mga amigong kasamang radyoman sa technical side, si kasamang radyoman Danny Luod, kasamang radyoman Tax Ilumba, o niya po diya ang atong teacher. Okay, si kasamang radyoman Alma. Okay, o sige hapon, atong pasiunang pagtimbayan sa atong amahan din sa istasyon, ang atong station manager, si kasamang radyoman Edgar Dagumo, uban na yun sa iyang tibo yun staff dinhi sa maungay istasyon. Okay? Nga puro mga
amigo, amiga, nga mga kasama nga radio man. Okay, di na nato hinganlan tagsa-tagsa. Okay, sige po, maayong adlaw sa Ginoo o dili nato makalimtan gayud ang atong pagtahod, ang atong pagyukbo sa atong amahan, sa atong diocese, no? Ang atong spiritual father dinhi sa atong lugar. Most Reverend Severo Kermari D.D. ubana sa mga kaparian nga mialayon kaniya sa pagpangamahan natong tanan, no? Sa atong spiritual nga kinabuhi. Mga kaparian, no, nga mitabang, okay, kinahanglan mangyud timbayayungan ang pagpakailap sa mensahe sa Dios, sa kingherian sa Dios. Labi na kay dako na kayo ang simbahan, no? Dili na pwedeng ang atong obispo lang. Dili ganit na pwedeng Santo Papa lang, no? Kinahanglan mo dako gani ang simbahan, mo dako pod ang kanang mga tao, umudaghan pod ang mga tao nga mahimong mudumala, mo lead. Of course, dunay hierarchy ang pagdumala. Dili gina mahitabo nga tupong o katungdanan. Naagyo'y mas labaw. Ato na magali nang nahisigutan, ato na nang na-explain ninyo. Nganong dunay hierarchy. Periya sa atong edukasyon, no? Ang DepEd, na may Secretary of Education. Then, napoy mga subheads. So, mura ba siya pyramid? Ay pinakalabaw. Of course, ang pinakalabaw ang Diyos sa langit. Unya ang Diyos, napod siya ilabaw dinhi sa yuta. Yan ang gitawag na itong universal pastor, nga itong gitawag og Pope. Di ba? No. Niya, dili na siya gama-gama lang na to. That is biblical. No? Biblical nga naman. Sa tanang mga apostoles, only Peter ang gitugyanan sa keys of the kingdom. No? Keys of the kingdom. Hinoon, ang gahom sa pagdumala, gi-extend po sa ubang mga apostoles. Di ba? Itong ningon si Kristo. Atong Ginoo sa Mateo 18:18, ang inyong idili diri sa yuta, idili sa langit, ang inyong itugot. Pero only Peter ang itugyanan sa keys. Sa mga yaw, sa gingherian nga. Ang background ana sa gingherian sa Dios nga gidumala og mga tao sa Old Testament, sama atong Kingdom of David, ang hari mao na siya silbing labaw gyud sa nga tanan. Dahil na siya Prime Minister. O niya, ang Prime Minister gitugyanan nag-keys, mga yawe. Sa tema na ito, mahitungod sa Santo Papa, ato ng matukiog ayo mga kinahod nga kining tigpaminaw. So, diri sa atas atong tema nga ipadayon, no? Wapa na ito gihuman. Tinuod ba gyud nga kinahanglan gyud basahon tanan sa Biblia ang atong mga practices sa pagtuo, nga kung wala sa Biblia, naigo na taan ang giingon ni San Pablo nga nagpakapin sa 11 na sulat na. O kana pong gisgutan ni San Juan sa Revelation chapter 22 verse 18 to 19. Apokalipsis kapitulo 22 versikulo 18 hangtod 19 nga dili magpakapin, dili magdugang. Now, sa niaging Sibya na to, ang ipasabot ni San Juan, nga dili dugangan o kuhaan, dili naabot ipasabot sa tanang mga butang, nga dili ito pwede kadugang. Kinahanglan understanding the scripture in context. So, kung sige ipasabot ni San Juan nga dili dugangan, maura po dili dugangan. Pero wala na magpasabot nga dili madugangan ang balaod, labi na ng ecclesiastical, bisa na nga itong mga congressmen, mga kongresista na ito, di ba, magpanday na silang balaod. Because of authority. Kanya nga itong mga obispo na may authority. Kanang binding and loosing. Kanang giingon ni Kristo nga sa mga apostoles, ang inyong luwagan o gapuson diri yuta, luwagan o gapuson usab sa langit. Ang inyong pasayloon diri, pasayloon usab sa langit mo nang natay kumpisan. Na? Di ba? Juan 20, Juan 20, 19 hangtod 23. Di ba? Sa tanang mga apostoles, only Peter ang gitahasan ni Kristo anang iyang tahas nga universal pastor. Unsay prueba? Nasa Mateo 21:15 hangtod 17.
Di ba? Mateo 21:15-17 nga unsa, no? Naaman ang ubang mga apostoles dito, tanan. Naa dito, giatubang sa atong Ginoo unya. Pero nganong si Pedro ramay ang giingnan nga, Pedro, atima na ang akong mga karnero. Anong wa man niya ingna si Mateo, ubang mga apostol dito, anong si Pedro ramay ang giingnan nga, Pedro, atima na ang akong mga karnero. Nga, puros man to mga apostol. Puros man to gisugo ni Kristo nga isang yaw ang maayong balita. Pero nganong si Pedro ramay ang giingnan niya atong higayuna nga, Pedro, atima na ang akong mga karnero. Ya, kinsa mga karnero? Iyang mga karnero. Unya, ang iyang pagkapastor, dili kay geographical lang or divisional. Di ba? Ang pagkapastor ni Jesus Christ, universal. Unya, mao na iyang gitahas ni Pedro. Di ba? Wa mo ingon si Kristo nga, Pedro, ati manalang ang Diocese of Dipolog o Diocese of Jerusalem. O, diri ang Jerusalem lang ati mana. Ayaw iapil tong sa tong lugar ito sa Roma, sa Italia. Ang giingon ni Kristo nga ni Pedro, ati mana ang akong mga karnero. Ang mga karnero ni Kristo tanan, universal. Nya, sa tanang mga apostoles siya may gitahasan na si Pedro. Mao na nga ang authority, ang office, ang katungdanan ni Pedro, universal pastor. Nga ato nang gitawag po og Pope, di ba? Ito og Pope, dili man daotan nganlan og kanang laing description to kana ba nga ang rason to distinguish sa iyang kalahian, di ba? O iyang description. Kay kung moingon ra pud tag father o papa, daghan mang father, daghan mang papa. Pero kung moingon tag Pope, wa nila ing papa nga gipasabot ana. Wa nila ing leader nga gipasabot ana. Kadtong gitugyanan og keys of the kingdom nga ang iyang authority, universal pastor. Sa tanang mga apostoles, only Peter ang gitahasan niya ana. Di ba? Kay ang atong obispo, si Monsignor o Most Reverend Severo Caermari, ang iyang gipasturan, pastor lang sa Diocese of Dipolog. Di ba? Way labot ang Germany, Amerika. Di ba? O, ang kitsa pa, kitsa may itong Archbishop sa Cebu, si Archbishop Palma. Ang iyang gipasturan, katura pong sakop sa iyang lugar, sa iyang dapit. Di ba? O, pero ang gipasturan ni Pedro, kay tanan man katawhan ni Kristo. Sa to pa, labaw nga pastor. Muna gitawag na to laging Pope. Okay, Pope. Dili man pud ta ingon nga unbiblical kung maghatag taglaing description sa universal pastor. Kay ngano man, ang simbahan nga tinuod naay authority to bind and loose, pagdili og pagtugot. Unang gitagaan ana ang gitugyanan gyud si Yahweh, kanang gitawag na to labawng pastor. Si Pedro lagi na, no? Mateo 16:19. Katong giingnan niya si Pedro, ihatag ko kanimo ang mga Yahweh sa gingharian sa langit, ang imong idili, diri syuta idili sa langit, ang imong itugot. Kuyawa na, no? Okay. Bawa pa na presidente na to. Di ba? Kanang iyang authority. Di ba? Kaya si Kristo yung gaingon ang imong idili o itugot. Unya, tingali, moingon ka nga, si Pedro naman, may labot na iyong mga Santo Papa. Ayaw, wala sa huna-huna nga ang katungdanan kung mabakanti doon ay mupuli. Ang katungdanan sa itong presidente, puli-pulihan na, di ba? Kung mabakanti. Katungdanan ni Felix Manalo, gipulihan ni Iranyo, ang iyang anak, pagkamatay niya. Pagkamatay po ni Iranyo, gipulihan siyang anak si Eduardo. Kaya puli-puli, naman yung mupuli. Kung mabakanti ang katungdanan, o niya ka ng katungdanan ni Pedro, asa man na itong mabasa? Sa dihang nabakanti, asa man mabasa ba yung tanan sa Biblia? Di ba? Kung uingon mo nga, ang gipasabot anang dili magpakapin sa nasulat na, bot pasabot tanang tinuod na atanan sa Biblia, dili na mao. Kay why not, di gina mao, sigurado gyud ko. Kay pagkadaghang tinuod nga wala na sa Biblia. Oh, example, tinuod ba nga ang napuli ni Iranyo si Eduardo?
Tinuod ba nga ang napuli sa katungdanan ni Felix Manalo ang iyang anak si Iranyo? Tinuod na puros kay nana sa atong kasaysayan. Di ba? Nana sa atong mga records sa atong history. Di ba? Oh, pero ang pangutana, kana ba nga tinuod na sulat sa Biblia? Wala. So, sigurado gyud ko nga dili gyud but pasabot ni San Pablo sa iyang giingon nga dili magpakapin ang iyang gipasabot ana nga tanang tinuod na sulat sa Biblia. Dili gyud na mao ang iyang gipasabot. No, ako na lang klarohon ninyo ang gipasabot gud ni Juan katong pag-ingon niya nga dili dugangan kadtong Book of Revelation. Ug unsay nasuwat niya sa Book of Revelation, dili nato nadugangan. Wa man nadugangis Katoliko. Pero wala mag-ingon si Juan nga dili dugangan ang atong mga balaod. Ecclesiastical. Oh. Wa mag-ingon si Juan nga dili pwede usbon ang mga balaod nga pwedeng mausob. Di ba? Kay duha magkaklaseng balaod. Moral o kanang disciplinary o ecclesiastical ato pa nang gi-divide gani. Di ba? Okay. Ang moral law maoray dili mausab. Pero ang disciplinary o ecclesiastical pwede na mausab. Sa rason nga ay authority ang mga leaders to bind and loose. Ang inyong idili, dirisyota, idili sa langit, ang inyong itugot. Mao na nga ay mo katingala nga ang simbahang Katoliko doon ay gipang-usog. Doon na po'y gipadayon. Gipadayon ang kinahanglang ipadayon sama ng mga moral laws. Unya, gipasabot naman na daan sa Biblia nga naagi mausab. Di ba? Hebrohanon City 12. Unsay giingon diya sa nagsulatan ng Book of Hebrews. Kay ilisan ng pagkapari, ilisan usab ang balaod. So, sayop ng interpretation nga walay balaod nga mausab o mailisan. Saan pud pagkatuman anang authority nga gihatag sa Ginoo sa iyang simbahan kung dili na gamiton. Di na gamiton kanang binding and loosing. Ang inyong idili, dirisyota, idili sa langit, ang inyong itugot. Unya, nado ito'y Adventist nga nangutaran ako. Unya, kanang Sabat Veritas, kuan man na, kanang moral law man na, kinamas na pulo kasugog, anong inyong manang giusab? Sa tema na to sa igpapahulay, Sabat ato nang i-explain. O gani ang uban kahibalo na anaon si atong explanation. Ako lang ihatag ninyo ang clue, no? Ang Sabat, dili lunlon moral law. Na siya kanang gitawag og ceremonial. Ang ceremonial essence of the Sabbath lang mo atong giusab. Dili ang iyang moral. So, atangin ninyo sa tema nato sa Sabbath kaya ato nang explain. Muna nga sa Sabbath na ay pwedeng mausob diha ang iyang ceremonial essence, pero dili ang iyang moral essence. Nga unsa man ang moral essence nga sa usa ka semana na day of worship special. Nya muhao mangyapon ang Domingo ana. Usa ka semana natay gihatag alang sa Ginoo nga special. Ato karon mga Kristiyano sa atong gipili ang ang adlaw sa pagkabanhaw. Kay diha man ta na gipasaligan gyud nga dili gyud bakak-bakak lang ni tumo lang ni atong pagtuo. Katong pagkabanhaw ni Kristo, kato mo'y nag-affirm nga dili binuang ang atong pagtuo. Tinuod yun, katong resurrection sa atong Ginoo. Mo nang daghang bitong nahimong Kristiyanos, mao na nga ni dako pag-ayo ang Christianity ikumpara sa ubang laing religion. No? Tungod kay daghang kayong mga gipangsuwat diha sa Biblia, daghang mga katingalahan nga nahitabo yun. Nga gi-describe diha sa atong balaang kasulatan nga natuman kayo. Kini pa nagbahin-bahin na to. Natuman. Di ba? Oo. So mao na no kanang Juan 22, Revelation chapter 22 18 to 19 ang gipasabot nga dili dugangan ang Book of Revelation. Wala mag-ingon diya si San Juan nga ang ubang mga butang dili dugangan sama ng debosyon. Oh. Wala giingon diya nga dili pwede dugangan ang debosyon. Atong kwarta sa bangko dili pwede dugangan. Okay. Anong dili man? Okay. So mao na context to context mga tinahod nga tigpaminaw. O kana pong 1 Corinto 4:6 nga nag-ingon si Pablo nga dili ta magpakapin og unsay nasulat na ang gipasabot gud ni Pablo diha ang ilang authority isip mga apostol kinahanglan tahuron mo
musunod ta. Kung dili masunod na nga kamatuuran, nasulat naman na sa Biblia nga ang mga apostoles na ay authority to preach. Kinahanglan mo tuo ta sa ilang gitudlo. Kay sila may authority. Unya, ang background ng 1 Corinthians chapter 4 na ay mga tao sa Korinto nga mapaburuton, mapahitason, wala nila gitahod ang authority sa mga apostol. Naga ito'y nag-ingon niya, kung basahon ng 1 Corinto 4, ipadayon yun hantod sa tumoy ana nga chapter, na ay mga mapaburuton diha nga ni kontra sa panudlo nila ni San Pablo, nga na ay nag-ingon diha nga ay magtuwa ng San Pablo, buto na, di na mutuman sa iyang gisulti, iyang gisaad. Mao na gipasabot ni San Pablo dihang nagpakapin sa 11 na sulat na. Kaya wala sila motuo sa authority sa mga apostoles nga sila ang gitahasan sa Ginoo nga magsangyaw. Kaya na sa Lucas 10:16, ang naminaw ninyo, naminaw nako. Ang wala maminaw ninyo, wala suminaw nako. So, ang simbahan di ay kung manudlo, officially, sama ra nga si Kristo ang nanudlo. Kaya gihimo man niyang instrumento. Mo bitaw na nga moingon na kanang uban moingon nga di ko mutuo ng simbahan kay mga tao ra na. Mutuo lang ko kung si Kristo gyud manaog. Kasi gyud mo istorya. Kana pa lang huna-huna, sigurado na gyud tang sipyat ana. Kay si Kristo nag-ingon mas Biblia nga paminaw na to iyang simbahan. Lucas 10:16, ang naminaw ninyo, naminaw nako. Ang wala maminaw ninyo, wala usab minaw nako. So, ang simbahan is spokesman sa Ginoo diri syuta. Di ba? Mo ana kita simbahan. Mo nang moapil kita mga meeting. Kung apil ta, di ba? Maigo ra ba putaan ni, di ba, no? Usahay ka ng atong mga kabisi. Kita ka apil. Di ba? Mauna na to ang ato kaysa atong Ginoo sa atong simbahan. Di ba? Wala mahinon mag-ingon ang Ginoo ra ba gyud nga wala nay ato. Pero kinahanglan pinasubay sa iyang pulong nga ma-priority gyud ang iya kaysa atua. Naman na sa Our Father, the Lord's Prayer, ang imong pagbuot may matuman. Dili ang atua. Sige ra ba tagpangadji ana? Your will be done. Kanya sa makadagang higayon ang ato di ay may naguna matuman, di ba? Ay di sa kumusimba kay magkuan sa ko. Okay. Labi na Domingo nga alang sa Ginoo yun ang Domingo, di ba? Sa ato na sa Christianity na. Okay, sa Judaism katong adlaw sa ilang liberation sa Ehipto, Saturday, Sabado. Di ba? Pero sa Christianity ang adlaw sa pagkabanhaw. Mao na wala kayo masabti ba sa ato mga igsoong Sabadista. Ngano ang espesyal nga adlaw sa Christianity, Domingo, adlaw sa pagkabanhaw. Nya kadtong sa daang kasabutan, nganong ang ilang espesyal nga adlaw, 7th day of the week. Kay mo man to'y ilang Liberation Day, itong nahigawa sila sa Ehipto, adlaw Sabado man to. Mao na nga kanang ikapito, ilang ipatunong anang Saturday. Pero sa ato ron sa Christianity, kanang ikapito na to atong gipatunong sa adlaw sa pagkabanhaw. So, both kanang Sabado ug Domingo puros na 7th day. Di ba? Kay kanang 7th day gud nga sa moral law, unom ka adlaw trabaho ikapito pahulay. Mao nay 7th day diha sa moral law. Unom ka adlaw trabaho ikapito pahulay. Dili na specifically nga 7th day of the week. Kay kung mayon kitag 7th day of the week, Saturday yun na. Pero ang moral law diha sa Sabat, unom ka adlaw trabaho ikapito pahulay. Not necessarily 7th day of the week niya. Mo bitaw ka to kung higala wa say laing lusot ana. Gibasa niya tong translation nga 7th day of the week. Diba? Nakahinungdum mo. Tanawa ninyo ang among debate diha sa YouTube. Nga napugo siya pagbasa atong translation nga mabasa yun ang 7th day of the week. Natural lamang good po yung translation ngayon na kay translation mo nagtao, di ba? So ang iyang interpretation iyang gi-insert dito. Pero kung mo base ta sa Hebrew, dili to supposed to be sa literal translation, dili to 7th day of the week. Ang giingon dito, 7th day after 6 days works. Mo man ay moral law. Natunong lang nga ang Sabat sa Old Testament 7th day of the week, unya, gi-respeto po na ni Kristo. Diba? Kaya mo man to'y karaan. Pero wala siyang maingon nga, dili na usbon. Na usbon
ang pagpatunong sa 7th day. No? Kay ang atong worship nga 7th day, kanang atong Sunday karon 7th day wala. Di ba? 7th day after 6 days works. Kaya nga atong first day of work ron, Lunes man, mo nang atong 7th day Sunday. So, maigo gihapon sa moral law ang Sunday observance. So, dili man sabat atong topic mo ng kuan lang, gamay lang atong iskutan ana. So, atong ipadayon to 3 minutos na ra ba, no? Kung di ni matiwas ron sa sunod Domingo na pod, no? Sigurado gyud ko nga dili gyud mao'y gipasabot ni San Pablo ug San Juan nga kanang pag-iyon nga dili ta magdugang, ita magpakapin. Sigurado gyud ko nga dili gyud na mao ng interpretation nga tanang tinuod na sulat sa Biblia. Prasa nang katong nahitabo sa Inquisition, Spanish Inquisition. Ano pa to? Katong Dark Ages, katong Crusade, naabago na sa Biblia, puros na tinuod. Di ba? Puros na tinuod, pero wala masuwat sa Biblia litra por litra. Kaya kung tanan basahon sa Biblia, wag yung religion nga nakasunod, ana. Kaya kana lang, gamit-gamit ta og Biblia nga gibutangan og chapter o verses. Kanang numero ba? Awahin naman na, panahon sa mga apostoles, ang ilang kasulatan katong Old Testament, di ba? O, kunya, naabagoy ebidensya nga gibutangan og chapter og verses, gibutangag mga numero sa mga nagsulat ni nga mga propeta o apostol ng Biblia? Wala. Kaysa kasaysayan, mga Katoliko rin kabutangan na pinagi sa iyo mga leader sama sa obispo. Walang ko'y reference nga dala ninyo dire. Wa po ko ka-memorize. No, sa libro ni Bradshaw Fernandez, ang former Adventist po, di ba? Na dito, gisulat na niya nga obispong Katoliko ang responsable ng pagbutang og chapter og verses. Di ba? Oh. Ang mga apostol wala kahuna-huna ana sa ilang panahon. Di ba? Nga nung gigamit man nato ang Biblia nga naay chapter og verses nga ang mga apostol wa man magbutang ana. Be, kana be huna-huna ko ninyo gayon na. Di ba? Ako lang emphasis niya kining muratag nagdako sa tong tingog. Pero ako basuko ninyo ha. Emphasis ra niya ako. So mao na nga kung tanan basahon sa Biblia, wa agi religion nga Kristohanon ang nakasunod. Kay puros tanan dunay gidugang. Di ba? Oh. So, ato ning ipadayon sunod Domingo pohon kay hurot na akong panahon, daghan pa tang ulam may isguti. Hangtod sa sunod Domingo pohon sa mga oras ug istasyon. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Tatak RMN. Lagi mo anda ng earphone lang. Ano man? Wala siya battery. Siguro.